and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Poster ko ni. Unsa man nga poster? Patanawa ko na kunoy. Hala. Ang senyorita man lagi ni. Uy. Kadako gud sa premyo sa makakita sa senyorita. Usa ka milyon ka pesos? Hindi mo man dahil gilab niya ang poster ka rin. Nasuko ka noy? Wawan noon. Di mo naman gapon ning makita ugma pa. Pero, imo mo dahil gilab ni. Ay, sorry di ay hanoy butoy. Unsa man day nahitabo noy? Nganong milayas man ang senyorita? Ako masaya mo pangutanon eh. Kay ba baya ka? Masuko ba ito Senyor Emilio kung pangutanon? Mausad. Noy, ako na lang ni ha. Total, inyo magikaning ipapilit. Inigmata sa mga kauban ni Senyor. Sugdan dayon na mo papilit ang gilab ni mong poster. Nasuko ka noy? Unsa pa may mahimo kung masuko ko? Nga, nanaman nimo ang poster. Sige noy. Ato na lang ko. Nga eh. Nagkaunahin og kakita si Karen sa among ipapilit ta. Naunhan gud mi. Di ba kakasab-an ni Senyor Emilio? Ni aba kasi ng ilang no. Wa man siya dito sa ila. Ni abasat ka si Milan. Kinsam kay ako mapangutana kung ni aba si Milan. Ni apa ingon din si Padre Damian. Tingalig magmisa na siya. Ako siyang tug-anan bahin ining poster nga una kuha gikan ni Noy Butoy. Sa'yo lagi ka Karen. Musimba ka? Dre, ni asin ang ilang? Wa man. Ano kun? Doon na ako ipakita niya. Unsa man ang imong ipakita? Kana bang imong gigunitan nga papel? Gusto gid ta kung sila sinang ilang og si Milan ang makakita ini Dre. Kay unsa man gyud na? Tanawa Dre. Uy, si Hazel man na. Ang anak ni Senyor Emilio. Lagi Dre. Nganong gipangita man ni Senyor Emilio ang iyang anak? Milayas lagi kuno ang senyorita Dre. Tingalig sobra ra paghigpit ni Senyor Emilio ang iyang anak. Maong milayas. Ambot lang ka Dre. Kining Karen. Magmisa na ko. Biyaan ka una na ako ha? Sige Dre. Sorry ha nga, nalangan na lang hinoon ka. Mahimong ibilin nimo ang maong poster. Mas maayo. Mas maayo hinoon nga, ako na lang ning ibili nimo Dre aron. Kon makaanhi gani sinang ilang, makakita dayon siya ini. Kuhaan ni Dre Diin ka man di ay ini. Ako nang di kuha ni Noy Butoy Dre. Diin man sab si Butoy ini. Dre. Ni ana si Senyor Emilio Dre. Ilang tan-awa ni. Unsa man ni Dre? Hala. Si Hazel man ni Padre. Gipapangita gyud di ay siya ni Senyor Emilio. Din man kain ni Dre. Gikan ni Karen. Niya na si Senyor Emilio ilang. Ha? Dinhi ka una ilang. Magmisa na ko. Ayaw gyud pagawas dinhi. Ginoo ko, ni ana gyud ang demonyo. Tingalig mo ani si Milan. Kay wa pa man siya masayod nga ni ana ang demonyong amahan ni Hazel. Unsa man kahay maayo na akong buhaton. Butoy! Senyor? Marika, pagdali!
Ngano, Nyor? Niya na ba ang kusinera? Yan, Nyor. Ito og pamandaman nagpamahaw. Kinanglan nga magkasugod dayon tag pamilit. Sige, Nyor, ha? Atoon ako nang sila. Nyor, hindi naman yun ta. Mayroong kaon akong balik ng akong cellphone, Nyor. Dili, Butoy. Hain man di sinang ilang. Mayo nag ako siya makita aron masultihan ko dayon siya. Ganian na si Senyor Emilio. Og may silang daghang litrato ni Senyorita Hazel. Kinahanglang ako siya masultihan gipatuon ako sa Senyor Emilio. Nga kami si Milan ang nag-uyab. Aron dili niya mahilabtan si Milan. Mubalik baka ako sa ilang bahay, no? Aron magasulti dayon misin ang ilang. Ang ako lang sa gikahadlukan. Nga tingali kipalitan kong Senyor Emilio og mabuking na lang hinuon ko. Di na lang kumuad to eh. Kumanaman mo kaon. Kinahanglan nga magkasugod na ta sa pagpamilit. Very good. Butoy. Nyor? Yan ang imong cellphone. Salamataan kayo na. Hindi mingaw nagitawan ko na akong cellphone, Nyor. Lagaw na, Butoy. Tulo ang akong mga tao asa dapit mamilit. Ikaw din, Nyor. Magsunod ko ninyo, gago! Uy, nga naman, Ron. Sir Dean, doon na ba'y nahitabo? Pasuladayin ko. Dali, sir. Sir Dean, usay nahitabo. May abot na ang imong amahan. Ni anakit siya. May gipapilit sila nga makadaot jud nimo. Makadaot na ako. O sa ilang ipapilit. Namilit sila mga posters. Diinto ang imong litratong ugngan. Ug naay premyo sa makatudlo sa imong amahan kung hain ka. Unsa? Makaengganyo gyud ang premyo, Hazel. Makadani gyud sa makabasa ug nakasiguro ko nga ilag yung kang pangitaon. Pila may premyo, sir? Usak ka milyon ka pesos. 1 million pesos? Mauna, Hazel. Sir, dili ka matinta lang inyo mga helpers din eh. Ayaw hadlok sa akong mga katabang, Hazel. Ako silang seminar nga tuso si Senyor Emilio. Sa higayon nga moduol sila sa imong amahan. Daghan siya pangutana. Ug kung masayop sila, maiguyod sila sa kumo o ka sa armas ni Senyor Emilio. Si Milan ka. May bagtang imong cellphone. Sigurado kong si Milan ang nanawag. Mugawas ako gidit, ha. Balikon ka nako. Daghan kayong salamat, Sir Dean. Ang akong cellphone. Mahal, may abot na gyud ang demonyo mga mahal. Mao sa gisulti ron ni Sir Dean. Nahadlok ko nga tingali daghan ang batintal sa gibutang niyang premyo. 1 million pesos, mahal. Gusto gyud kang bawion sa demonyo. Ingon ba daw ko nimo? Ngandam kong ihatag nimo ang akong kaputli. Ipaniguro ko, mahal, na di ka niya mabawi. Mahal. Ayaw paghilak. Huwag ka mo salik sa kong gisaad mo. Panaliptan ka na ko. Aron di gyud niya mabawi. Mahadlo ko nga tingalig ikaw mo imaalaot tungod sa imong pagpanalipod na ako. Di na ko mahadlok ng sukol o tigawang, mahal. Daghan siyang mga sinugo, mahal. Huwag ko mahadlok. Isa't pila pa kabuok ang iyong mga sinugo. Nagmahay gyud ko. Nganong siya pa'y nahimo kong amahan. Salbahe siya. Hayop. Mahal, kuhaon ka na ko, ha? Ayaw. Gusto ko masiguro ang iyong kaluwasan. Kung mag-uban ta duha, kita na hinuon mo ay maalaot. Di ko mahimutang nga layo ka na ko. Kinahanglang mapanaliptan te ka. Busa, panganda, mahal.
Karong gabi, anhaon ka nako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!